Good morning, good morning, good morning, good morning. Buntag na, may buntag sa inyo tanan. It's Thursday morning sa inyong tanan. Ang kanindot sa kalibutan. Sa matagusa diya kaninyo, no? Ginawat ko nga maayon yung buntagon diya sa mga igsoon na to, mga uncle nga auntie, o auntie nga Muslim. Assalamualaikum sa inyo tanan sa mga taga Surigao no na. Maayong buntag kaninyong tanan. Alright, bago na ito sugdan ang atong thoughts for this day. Shoutout ko sa mga bagong followers ug supporters nato di ano. Salamat kayo sa inyo tanan. Di tamot may isa-isa kay abay-abay na sab mo nagsuporta sa ato ang videos. Alright, magkabalo na mo kung insa mo. Alright, atong thoughts for the day. Kita itulan nato ni siya og loyalty, no? Loyalty sa katao, no? Og ilabi na sa inyong relasyon grabe ka sweet og pagsalig sa matag usa sa matag adlaw ug oras diya kaninyo tanan. Alright, loyalty. Ang tinuod nga loyalty dili lang kay dili ka mangita og lain. Alright, wala sa ingon nga loyal ka tapos dili ka gapangitag lain. Which is kanang trabaho busy kay kasi mo kaugalingan tapos kamo lang Japon duha ba kaning tungod sa kabisi ana nakapangita og kaning laing babae, laing tao, laing lalaki tungod sa kabisi nimo, no? Pero kini ang pagpili nga magpabilin bisan na ay mga panahon nga lisod na, bisan adunay kasakit ug bisan daghan pagsulay nga moabot sa inyong relasyon. Alright, na siyang gitawag nga loyalty nato, no? Na ay mga pagsulay nga moabot sa inyo na ara Japon mo diya lisod nga panahon nga dili na masabtan pero naagyapon mong duha nag timbayayong nag-inunungay sa matag usa, no? Mao na siyang gitawag nga loyalty. Alright, kung tungod ang imong gugma sa usa ka tawo dili nimo siya dili biyaan tungod sa problema laman. Right, piliyon nimo siya balik-balik sabton ug respetuhon ug paningkamutan nga dili madaot ang pagsalig nga iyang gihatag kanimo. Right, bisag unsa niya ka imperfectionist sa atong kalibutan, no? Atong sa inyong relasyon wala man gud siya perfecto nga tao diri sa kalibutan. Masayop man jud ang tao magmasayop ug kabalo mo matngon sa iyang sayop nga dili na niya balikon ang iyang mga sayop, no? Kay sayang kayo ang pagsalig nga ihatag sa isa ka tao nganha kaniya tapos iya laman paktiason, ano? Alright, kaya para ka na ako mga uncle o auntie, no? Ang tinuod nga gugma dili lang sa mga sweet nga panahon nga makita, mas makita kini kung lisod na, kung kapoy na ang sitwasyon, nasakitan man sakitan na pero magpabilin og nagpabilin yapon ka og nag-ingon ikaw gyapon ang akong pilion. Alright, gaganindot kayo sa words for or thoughts for the day, no? Makakilig kayo, no? Nga na dyan siya ang loyalty nga thoughts para ihatag nimo sa isa ka tawo sumbalik nimo ana pod nga tao para
Mag-uban mo, magnungay mo sa inyong relasyon nga malipayon. Kay kung tinuod ang gugma, ang loyalty dili man obligasyon. Sakto kayo no. Ang loyalty hindi gid siya obligasyon. Di sa tawag nato ani nga gugma nga walay gugma nga walay tawag na ni. Alright. Sige na naman no. Basta kaya ang gugma, ang loyalty no, dili siya obligasyon. It is a responsibility. It is an unconditional love nga ihatag nimo sa isa ka tao. Although na may ups and downs nga may tabo sa inyong relasyon, pero paningkamutan lamang Japon ninyo magsulid ug magpasaylo sa matag usa. Alright, kini usa ka saad nga gikan sa kasing-kasing no. Ang gugma isa ka saad, ang loyalty isa ka saad. Ang kinasing-kasing dili lang tumo-tumo na gidesisyonan nimo, kundi mao jud na siya kinasing-kasing heartedly given mo na siya nga ihatag nimo sa isa ka tao. Alright, tampingon sa matag adlaw no, o sa mga pangbuhat ninyo din sa inyong kinabuhi. Basta kanunayon magpabilin nga loyalty ug respeto sa inyong isig ka tao, labi na sa inyong partner. Lesson learned ayaw gyud og pamaji kay makontento ka sa imong partner. Ayaw gyud og panlaki kay nga kontento ka sa imong partner. Hago kayo ang trabaho sa matag usa, tagaan atog oras ug panahon na communicate ang kamong duha sa inyong relasyon. Alright, magampingon sa matag adlaw ug kanunay masalamaton sa kaitasan. Alright, God bless. Bye everyone.